Naragsakngal daw kada kayo amin sapay kumata na salun at kayo akanayon. Kapadasan man ni Kabsat Marta sa napudnanagan ti may drama ita dito'y manang biyanang dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsakbay ti amin, nabara pa kablaaw kada Joseph akasitong Sabado dita Ambukaw, Santiago City from Josephine Sabado. Ni Ramilin Murao dita Abu Dhabi, Dubai. Kani Mrs. Dayan Miranes from Melinda. Kastimanti ko na ni Kabsat Marta. Dirman ang biyanang. Adda ka aruba kapasaray apalak. No adda makita kan kwa na ti kayat ko kasjayak mat. No mabalin, jak kayat tagpaatiw ta panagriknak kat nalalaing, napimpintas kan nabakbak nangak ngam iso. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Ano lakay? Damot din katulong dabiring akaaruba. Kahit anya ko mano adan katulong da. Agpalangguad manan isa kundi katulungan. Anya ko matibibiyang mo aya. Ada nga rod kwartada apagbayad na iti katulong. Adado lang amang ti kwarta tangam iso. Ay na, mangrugi ka man ako na akon Marta. Di ka man nagpaatiwain. Ado man nga ibagbag-amawn. Kagpay sumag. No kaya na kag pinakita kami iti pasbok. Tapin nangatwan iti kargana. Agtal na ka man. Tila sasawam. Di ka laagbain. Anya ka matin? Awan pa'y napuutak mo takin ang pianak. Kontrabida ka kanayon kanyak. Kasanaw kat awan mo't umnaw nga ibagbagam. Jak mo't kayat akanunungan ti mading aramid mo Awan pa'y ganas mo kang kamag. Iso nga rod ang nagasawa ta tap na agkakampita. Saan mo't ta kontrabida ka mo't? Inkaglotaw tanay, malimanay. Awan ganas kaw ang makiapakin ka ita. Nabanuga ka nagpasada. Hello, nanang. Nakaawag kayo, mate? Uy, nanak ko, tada ko maibagak. Ay, marignak nga nanti pa nagkapsot ko. Kan oray ti amam, adu matan ti rekrik naan na. Kasla marigatan akong ngagtrabaho iti unag ti balay. Ikat diyo pilitan tiyag trabaho no diyo kabaalan. Kapilitan mo nga ron ngagtrabaho, aktawa mo maibaon. Ada ko makatulong. Ha? Mabainak ko mamang ibagangam. Amok matkid di aman nakaawat ka, nasingput ka, kan naparabor ka nga anak. Ay kat mangalo tayo ti katulong yung ananang. Sana problema na ita. Ngam kita nyo ta di mapagtal ka na babaunan ti alaan nyo. Wen, siyak ti makaamo anak ko. Adaw ti masapulan a babaunan dito. Ala nga rod, makamu kayo ngagsapol. Tanay, adda akat nga rod dito adayaw. Kahit mangala kami nga rodan iti babaunan. Una nang, tapno adagloto iti kanin nyo. Kan mangilabay ti kawusyo kanitatang. Ay naiman nogutan dya anak talakay. Mangala ta kanon iti babaunan ta dito'y balay. Kunak tupay ka ita di ka man makaidnan, Marta. Di ka man ngamin nagpaatibon ka ni Bering akaaruba. Ay, awan pa kibyangan ni Bering iti day tabanag. Di mo maniramraman iti saritaan day jay. Tamasuronak no malagip ko ti binulod na blender ta. E din sublina nadadaalan. Oray ko man no sinukatan na. Ay na, nabaybayag daytan. Dua tawanan tinapalabas. Isupa natin sang kalagip mau. Ay, ala. Rumara mga raw. Tay nakagsapol itagbalin na katulaw. Tanay, marigatan ako nga agdalo sa aglabak naglutaw. Kaya't kumutan taginan na. Aginan na kamutan nga agpasada. Uray tadaman ni Ronnie nga anak tayo abroad. Saan natabaybayan day jay? Isaw timang suporta ka data? Ay saan? Kabaalak pa'y tagpasada. Sayang tikita kiti inal daw. Isupay paggatang iti masapsapol diti balay. Di tayo panamnama amin ka ni Ronay ta kaasimot jay anak ta ngagtrabaho ija abroad. Nagrigat ti trabaho na ijay. Anya nga iti trabaho iji balay yun na Marta. Agdalos, aglabakan, agluto laeng, talya.
Katwan mabalin na. Tawan pa'y matay inaplayak at trabaho. Awan pa'y awag da. Agad ka sa nungay, mangrugi kan ngagtrabaho inton bigat. Katwan anana. Agi stay inak, when no, stay out. Stay in latan. Tano stay out, kasla saan nakatulong no kasjay. Alang nga rod, da kayo ti makaamu nana. Nana Marta, tataan no, mangantayon, nakaluto ako. Nay, nakaluto ka adagusan, talya. Kaano la itay daldalusam tinatang ngay sagpaw mo ijay lutlutom amasida. Napardas ngamin at talaga tigun-gunay ko, tata. Kasta at imayat ababaw nun, alis tong aggargaraw, saan na naginad. Kababain mo ginad-ginad nga trabaho Mala, mangantayon nana, tata. Alang araw, tanay, mabisinak betang. Apay dayjay. Kasla naapgad jay luto ni talya, bakit? Kan medyo nakusal jay inapoy. Kan jay karne nagtangkad. Di namot inanger anaimbag. Kat imbagam ko maitay kan kwa na, ano? Mabainak met nga raw. Ta siyempre, damdamo na pa'y laeng ngagtrabaho. Ang mga numaupay. Mala, bayam, tasyak to ti mangibaga. Nangal-ala ka pala kami ni tibabaunan. Kabaalam mataglutaw. Laim-ibas pa'y tilutom ang amisaw. Mabanugak nga ro din ngagtrabaho dito'y balay. Di nakla maawatan mutten. Kaya't kunti agina na. Talya, hinton maminsan di munton apgadan ti timpla ti lutom amasida Naapgad ayan nana. Saan mat? Natamnay tupay day ti kunak. Pasensya nana. Ngamkas jay at talaga ti timpla. Kano agluto kay tinapoy, linayam anaimbagan niya. Kano natangkan ti karne ang analayng atane. Kurang tingay pa may kanitatam nga ano. Awan pagkagat may kan pagngalngal may. Masikuranak mat nga min mabayag amaluto ti sidaan. Nugumatgatang kayo iti karne, pilyin nyo nga min mat tay saan anakulpot nana, tapno maluto adagos. Kanjak sa kaalaan na paglutuan di kaldero yo, iso amakusal ti lutwak no kwa. Kurang la itilinay dayjay. Husto mat ti kunak nana, ta inurasak mat, tano agluto ak ijay balay mi, saan mat akas jay? Wano, jay bagasyo nga tanana. Madinsa jay bagasyo. Sukatan nyo. Aniya? Hello, Nanang. Kumusta kayon? Ay, kastoy kanayon mabanog. Magnaaklabasit, mabanog akadagusan. Ikatagi na kayo lang, Di kaya agbambanog. Nagluto ak ngamin itay, takasanaw, di makaluto tinasaya at jibabaunan. No sana napgad, naksad. Pasaray makusil pa iti inapuyalutuan na. Bakit bagaan nyo, Ananang? Ibagbagak mat, ngam natanggan ti ulo na. Agpakalaing mat. No kastamot laeng, sukatan yon. Sumapol kayo niti sa bali ababaunan nyo. Ay isaan, apaan nak, no ikatag. Kwa, nayunak sa laangan anak ko. Mabalain. Mga laak ko mamanan iti may sapay ababaunan. Anya? Di duan ti swelduan nyaw? Sana bali ata sano na dakal ti sweldo datag bingay damot iti trabaho. Eket, ala makamu kayo. Napatag kayo kanyak nanang. Iso di kay mabali na paayon iti kayat yung aramidan. Ipaay ko amin na kayat yung. Hello, di mo't sikat ay sigod ababaunan ni Georgia? Ay, una na. Pimanaw akon. Tawan ka no pang swilduda kanya akon. Anya trabaho mitangay dito'y ilay balasang kao. Agbirbiro ka nga ron nana. Di mo't nalaing kang aglutaw. Ay, una na. Kano siyak tayo ayaban datong kaladapas kan. Magustuhan dati pa naglulutaw. Kaya't mo tagbalin akok, ijay balay may balasan kaw. Agpaysaw? Kaya't ko ata na yawan trabaho kita nana.
Adda babaunan men ngam, di na makabailan taglutaw. Urag luto lat aramida medya balay. Ay kawan na, day talagayam. Kaano na? Inton bigatan, ano kaya mo, Janet? Itakit din ta sumurot kada kayon nga gawid di balay yun, nana. Ay kawan na, mala, agkuyog tangarudan nga gawid, balasang kaw. Talya, iso ni Janet. Janet, iso mo ni Talya. Agtinulong kayo iti trabaho dito balay, wan. Ni, nasaya at adan ka duhak, nana. Wan, si kati para dalos kan para laba. Nimot Janet ti para lutaw. Ay, wala, nana. Ne, agluto laang taramida ka. Kasta laang titulagan ta, nana. Wan, tanitalya ti para dalos kan para laba. Agbingay kayo iti trabaho. At damot gaya mon babaunan nyo, mare. Aywan saan lamay sa duwadapay. Ha? Ne. Agasam man. Imbag man, tada pagpasweldo yu kadakwada, mare. Ay ka siyempre matabiring. Anyat serbina nga dyan anak ko nga da Java Road. Kanya anak ko tinagdesisyon iti dayta. Ti kayat na agnamay kami iti amana. Agtugtugaw kami kanulaangan. Tapno makaina na kami anaimbag. Ay katmayat, amare. Uray di anak ko. Iso tinangibaga ang mga ala kami iti babaunan mi. Takanayon mat ngamin nga agsakit ti sikat ko. Saan akayat di anak ko ngagtrabaho ak. Ay oray mo di anak mi Numabalin nga rod katalaw talaan na ababaunan. Ingamjak imanugot. Anya, nagadun nga itatalo. Huwag nga rod Kabalan na kanumaswilduan. Oray 5. Ngamda kami kanila kay tagmadmade. Ha? Medyo dakkel mga mintisweldo dyan anak ko Java Road. Tadakkel akumpanya dyan pagtrabahuan na. Ay katmayat nga rod ano kastamare. Ngamsyak, maasyanak iti anak ko ijay abroad. Tanarigat ti trabaho na ijay. Iso ano pumigsaak, oray pagawida ko hindi katulong me. Takaasimot ti anak ko. Iso pa'y apagkastusan na. Ay, no dyan anak ko. Barya na lang at isusweldo na kadagiti babaunan may. Iso nga one problema kan kuana. Apay ngay asyap ti pabasulam. Si kamot tinangitin nagkadagi dyan. Nay. Kano si ka? Aglibak ka pa ilang. Ay, sos. Apay dagi jay ngay. Agap-apa na mo tinbakay. Bye-bye dita. Gagangay na. Agab sa tupay katagapa. Dagitan kat saan nga agkabkabagyan ti saanan. Ay, inkakitaan ta ang mga nuag kinabilda. Natangsit ka gaya, ma. Anay ko! Ay, sos. Agapadan na talaga. Ay, agpinungat dan. Inkaanawaan ina. Nagloko mo dagitan. Sikan ati mga nawatan napigpig sa kang amsyak. Mga lakay di sa nga timbaan na numon tay sabwag mo kadakwada tapno agtalnadan. Mala, mangantayon, tanay mabisina kaon. Oh, apay akuskusilapan nak si ka, Janet. Kuskusilapan kaya mag. Sika siguro ati mang kuskusilap kanyak. Di mo ipulagid kanyak ti ugalim. Adda tayo iti sango ti grasya. Di kay managapan. Talya, Janet, pangasiyo man. Dayta, Janet, ati bagbagaan nyo tanagtangsit. Tangsit nga Anay ko, agram ka na. Anay ko! Ay, naagtal na kayo man! Anya kayo matay! Gusto na italkunak na, di kang pinungot! Anay ka na! Di nakiraman na pungotan na! Tibok ka! Aglisi ka, tapos di ka may ramraman, nana. Timat! Anay. Papanawa mi dan. Nagkunang kami na mga lakay ti doa babaunan. Anay ko, nakaramutan pa'y tirupak, nagsakit. Papanawa mi dan kunak. Basol mo mutla ang naita
Agraraman ka kamain. Ni Janet lang ang ati papanawan nyo. Tasakti mo na dito eh. Ni matalya ti mangirugrugay ti apa? Iso ti papanawon nyo. Agbati ah. Dua kayaw, apo manaw. Awan, nagbati ka na kayaw. Malas iti pagtangan tararamidan yaw. Ti kanayo na panagap-apa yaw. Isa apo manaw kailangan. Sinalbag kayaw. Gimatang magayam itilogan ni Biring akaruba. Kahit anya ko maita, di mo ko na ngagpagatang kamot ijay anak mo. Ay, sana awan nagmanehaw. Katsi ka ah. Manjak, bisi ak ngagpaspasada. Jak masango na ita. Kadi siyak to tagmaneho. Agsoro ak ngagdrive. Isoro nak. Ay, sana, bakit kan? Narigat ang makasuro ti bakit. Basta, kayat ko ti madaan itilogan. Uray jay saglalakalaang. Awagak janak ta. Papa na, Mare Marta. Ah, amo na matandag maneho itilugan da ito'y abakit. Papanam ko nak. Kwa, ijay ilay, nga madarurayag. Ay, umay ka kumalumukan nun. Agpaili akmat laeng. Ay, sana, ang tadarurayag. Alala mapangkalatan bireng. Panawan nak dito yan. Aguray pa rin talugan na nang tawan pangkastayaw. Nungay hulugan, anak ko. Narigrigat man na. Jak kayat kada pampanunutan na nga utang. Bayan niyo, taagurnong tayo pa eh. Kanon to pa'y ngay. Imbag no si bibiyag pa'y na tao, no makaurnong ka. Wen, agbyag kayo pa'y tinapaot na nang. Apayakas tati tsuram, aglaladot kamay. Napaay ka? Saan anapat ganti daw mau, ijay anak mau? Ay, masuronak nga rod. Nalaing mangagmanehon day di abiring. Akit, umapal ka manan, Marta. Ay, awanain, mabagtit kansan, gapoy ti kaapal mo, iti sigod na karibal mo. Agtal na ka mamag. Karibala sasawam mag. Kat isumay, amok isaw anasakit tinakam mo kanibireng, ta isutiin kasar ti sigod anubyom. Tila salsalawasawam. San mo't Nalastog day jabakat, iso akasursuron ko. Di mo nga min maaklaw na napimpintasan ti biyag na ngamsika. Isurunak tumang kiding agmaneho. Nalalaingak mo lama kasuro ang miso. Lungba ak to day dyan nadalugang ko. Ay, masadutak. Awan panawon ko agisuraw. Manaktak lang na ita. Awan mutlat lugan mo nga imanihaw. Agraraman ka mag. Kadantulat taa. Makagatang ak to itinapimpintas nga dayo alugan. Ngamjay lugan day dya abireng. No kasta, ilakla ko yu jay lugan nyo baraw. Wala na. Sukatan mi maniti dakdakil. San kami ngaminin nga umanay? Ay sayang, nada kumakwartak gatang kun. Ay, bagay yun na dyan nata. Automatic na dyan. Kung napintas pa ay. Ay, huluganan Hulugak iti binulan, kayat mau. Ay, mabalin mo na na. Ang down kayo nga roda. Sige, sige, manungay ti down ko barok. Anaw, mabalin ka numot hulugan jay lugan ni Siriakaw. Mabalin ahulugan. Kahit, anya ko maita. Imbagak ahulugan ta. Anya? Ay, di ka man. Kung nga ron jay anak mo nga aguray pa'y na talugan. Apay ay ang agpilit ka. Sana bali at ahulugan mo't. Kan saan mo't unay anangin na dahi jay tasikanhan nga rod. Sanay, gastos lang na ita. Nagano ti repair da jay alugan. Kadaanan nun nga min da jay. Sukatan da ta, ano ti repair na. Magastusan ka lang ti repair ijay Nay, apagiso, ni Rooney ti umawag.
Hello anak ko, ay nanay bagtay mawag ka. At da ibagamikan ka. At da kami naglaklako itilugan dito yung lugar tayo. Kathulugan ka no. Diyay lapag down ti probleman. Bayan nyo pala natalugan na nang. Ngamin, agawin ako ni Timabiit. Ha? Nay, apay agbakasyon ka. Nagka-problema ti kumpanya pag trabahuan mi. Isa pagawitin na kami na trabahador. Aniya! May kat kami ni ti trabaho mi nanang. Isong agawid kami. Aniya! Nagawid nga ro anak ko kat nabayagan na istambay diti Pilipinas. Sana na nagsubli ija abroad, isa nagsapula nga ni ti trabaho na iti lugar mi. Aging nga nang asawan, katitadan bukod na a pamilya. Sana natungpal tarapaap ko, isa kukwaklatan ti umapapal iti padak abaket akalugara. Alakastan, tigayim mo, Marta. Alaga gayam di tanti nagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kaniti drama tigayim yo, Jenna Almoite. Salamat manen kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Manang Biyana! Hello everyone! At timanan tugayam yo, Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang. Kan mangkabkadlaaw kada kayo itinaragsak kanimbag nga oras yo amin. Kat sapay kumataglaplapusan na bindisyon, tinumtang ititunggal maysa. Welcome kayo manan ngagbuyak ka nagdangag iti kabarbaro nga episode. Ang may patangatang dito YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod man kani Kabsat Mary, saan napod no nagantintay drama. Ngam sakpay na, makablaawa mampay, damalarin laron, kan Arlene Kasugo, di Tatubaw, La Union. Kan namin ngagbuibuya ka nagdangdangag di Tapalengke, ti Tubaw, La Union. Hello mat kani Maganay Lolita, dita Hong Kong, kani Warlito Ibarra, dita Tarlac. Kastimanti ko na ni Kabsat Mary, Dear Manang Biyanang, at dalalaki anak kain labak iti kastaunay. Nagbalina kapaspasurot kan kuana iti amin na gundaway, kat binulsaknak tinakaro panagayat ko kan kuana. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Lino ko naklang gayam Eugene. Inulaw naklang. Kunam nga ayatan nak mapayngay nga sa bali mati kasar mo. Pasensya ka, Mary. Awan marami dak. Pinikot dak. Jakpay kayat timatay. Pinangtandak ngamin nagiti kakabsat ni Angela. Dakas ka no ti pagbanagat no jak ikasar ti kabsat da. Kasano akpayan tatan, baka agsikugak. Saan? Ni ka matanagan. Ta din tumapasamak na ita. Saan kang agsikog? Ngata? Uy, patyanak. Sorry talaga, wen. Nalaw anak lang. Nabartikak namin hindi. Isaan nalaw anak dahil diyang Angela. Ngam sikati talaga nga ay ayatek. Sikati arapahap ko ang asawaan. Ngam awan maramidak. Isaan sapay ko matamaawatan na. Diyak mo no kabalak nga lampasan dato nga pasama kitibiyag ko. Pangasim, Mary ha. Di ka makias asaway ti sabali. Ha? Apay nga lapdan nakat mga asawa kang arudan iti sabali? Pakasaran kan tumat lang. Iso nga orayan na, kuen. Orayan nga? Kasano data? Duwate kasar mo kit din. Kan papanamaya, apa nga kunam nga orayan ka? Orayan nak amabalo. Anya? Inka man ayaban di ka anakak ta mangan tayaw ildang. Inayaba ako ngam di namot kayat ti umay. Agsangsangit latan ni jay silid na. Apay, at sangsangitan na aya. Ay, nagsinadan iti boyfriend na tadan sa bali nga ikasar na. Alya, ne, kaano lay di na udi ang nagkuyog na nakaragsak na. Wen nga roda, isoan nasakitan iti husto, ta biglaan ti panagsinada. Diya kamuano agpaiso a pinikot da jay lalaki. Kastamot istorya ni Mary kanyak. Anyan,
Kaasimot nga ro jay kaanakak ano kasta. Huwag nga rod Hanggang talaga kasta Anya nga rod ngay. Awan mabalain. Tanay, intun bigat ka nun ti kasar jay X na. In ka mga na Mary. May saldawan na di kanangnangan. Agsakit kay ti kasta nga aramidam. Tati kasarda, uncle. Siyak tinobya nang sabaliti kasar na. Ay na, awatan mo tigasat mo, balasang kaw. Pinikot da ngamin. Siyak tayo ayatan ni Eugene. Di ka basta mamatay, itanyaman nga ibaga na jay alalakay. Anyat amaw. Amang ano talaga alino ko nakalaang. Uncle. Siyak tilab ni Eugene. Inagaw dala ang kanyak. Nabayagan ngamin nga kurso na dadya among naisunakat. Iso nga nagbaligi nga ng pikot iti boyfriend ko. Lukas na, boss na, jay ikasar na. Wan uncle, driver na idin ni Eugene. Alya, ay kat awan mabalin maun tag kasardan. Awatem tigasat mau. Agpatibkar ka. Kat pilita malipatan da dya alalakay. Ta mga barwanan ka. Di mo baybay antibagay. Tapno saan kang agsakit. Eugene, love. Naragsak ka kadimot laeng ita, tagasawatan. Unay-unay Angela. Oh, agpadata. Uray siyak. Diyak mailadawan ti kinaragsak ko. Siyak siguron ti karagsakan a babae dito'y rabaw ti daga. Ngabin kabukbukudan kan. Kun awanan ti makaagaw kan kakanyak. Tagasawatan. Angela. Intag honeymoon iti adayo a lugar, love. Agbakasyon ta iti uray makalawas. Tapno maipapasta ti ag honeymoon. Sige. Sikati makaamo, love. Mere, kanakan. Anyaman ti sang-sangitam di ta cellphone maon. Awanan uncle. Nag-honeymoon dan. Talagang agasawadan. Ay na. Tapno malikli kam tagladingit. Di mo buy-buyaan ti pupus da aladawan ti ex mo Ada masakitan ka no kasta. Kaano nga tanga makamubunak, uncle? Basta likli kam pala abuyaan. Nagiti ipupus da aladawan da. Tapno makamubun ka adagaws. No kasapulan nga i-block mo ti ex mo. Aramidam. Tapno daras ka makalipat. Ay, Hana. Anya ngayon ti pangkunta ka kanya na no i-block ko, uncle. Di mo kunaan na kayat mo pala ti maadaan iti komunikasyon iti ex mo. Basta ada nagkinarian me kan ni Eugene. Subli anak tumatlang day dyan no mabalo. Anya? Unuhaan, baka no ag-apada nga katag sinada. Sigurado nga subli anak matlang. Ay sos, sana nasaya at ti kasta apampanunutang miray. Lipatem kit din ti ex mo. Ta sumapul kay ti sabali apakiin na yatam. Ano di ti mas nasaysaya at ngam ni Eugene? Uncle, iso lang ti lalaki nga na ikarikanyak. Iso lang ti lab ko. Ingga na tong palbiyag ko. Urayak nga agsubli kanyak JX ko, uncle. Maturo ka nang hila. Tayo nakpay agpaangin iji teres. Rabiin, love. Di ka kadipay maturog. Sana pa makaturog, love. Sumarunak to, no? Ay, sige garod, love. Tado siyak. Makaturturog akon. Nabanuga ka nagkapo iti honeymoon ta. Ni Eugene ti umawawag. Ay, thank you. Mawag matlangan. Hello, Eugene. Hello, Mary. Naimbaga na biim. Kamusta ka? Ay, kastoy Kanayon nga agsangit. Kanayon nga mapuyatan.
Anak nga makaturturog. Nagsakit nga kanayon datoy pusok. Karkaro idi nakitak jay pus jay asawa nga intag na kanyam. Nagsweet kayo nga nag-honeymoon. Di kag sangit. Di ka madanagan. Tapamarang lang na gijay. Ha? Mas napula pa kisama ak ti asawa. Tapno saan na gumura kanya. Baka mangag na kaidtangay. Saan? Parimwara kiti siragmi. Nakaturogan. Ngam talaga ka di nga siyak ti love mo. Uwan Mary. Uray katduak niya ngela. Si kalap pati sapsapulat. Kailiw ka. May liliwak matan kanyam, Sarabali. Agkita tanto. Ha? Apay, mabalin ay ang kita tanga uray adan asawam. Agkit mabalin Apay kung maasaan na mabalin ngay. Basta ilimod tawan. Lalaingan ta ti agiliman. Tapno awan to ti makadoktal iti aramidin ta. Kaano ayang amin nga mabalo ka? Umadanin. Isa nga orayan na, kwen. Tano mabalo ak. Ikasar ka adagos. Mga manong nga tangay nga tawon sa kanto mabalo. May sawan no 2 taon siguro. Sa nabala ta mabit lang nga orayan daytan. Kan mariknak. Nakapsutan niya ang hela. Kan adong ti marikrik na ang sakit iti bagina. Kasta aya? Wen. Iso nga anong ti aguray, wen. Orayan nak. Di ka makias asawa iti sabali. Sige nga rod Hanak mo't kit di nga agdardaras nga makiasawa. Basta orayan ka nga rod awan. Dardarasam nga rod ati mabalo. Nay, nagbakasyon ka mo't gayam direk. Kumusta nga'y baraw? Kaanawa si mangput ka? Mayat tata si mampatak di kalman. Ay, bimakid ka baraw. At adamot na natimaar ka, hindi bimakid ka. Okay? Nangasawa ka? Wano, baro ka pa Baruak pa'y tata. Aumot ngayon mailawan kanyak. Oo. Napili kan samot nga may nitagbalin biya. Saan mo tata? Kan jak ngamin masangot ti agaram. Bisiyak ngamin ti trabaho ko abroad. Ay, dahi talaang Angam dahi. Kita ata ang mga mabaakan ka baraw. Ngam no kayat mo jay ka anak ka. Armaman kitay. Anday jibalay may. Saanan anagaw awid ijibalay da. Saan da nga agkaalaan iti may kadwa nga asawa ti amana. Ha? Asino tata? Ni Mary? Wain baraw. Anday di nanobyo na. Nagsinadan. Iso nga armaman kitay. No, kayat mo Tanarigat mo at no saan mo akursunada ket irit-rito ket dinkel ka. Asino ngayon mo ti saan nga kursunada kan ni Mary? Kat nagpintas? Ay, armaman nga ron baraw. Kababain samot tata. Baka jak may kari. Ay, kat padasam latang arman Anyat amam. Ang mga nusikagayam tinaikaray aparaken kwan Sige nga rod. Padasak tuman na pasyaran. Ay, sorry direk. Ngam saradon datoy pusok. Hanakon nga makiinayat iti sabali. Ha? Agbirok kalangan iti sabali nga aramam niya. Pasensya kan nga tal talaga. Uray kastati ko nam. Sana klata mapukawan tinam nama Mary. Ala, awanan nga talaga ti planok nga makiinayat. Promise. Basta ruman kalata Mary. Agsardan akto siguro. Inton makiasawa kan ti sabali. Apay, anyat ni mo pangayatan ka ni Derek ket nasingput abaro na jay. Napintas ti trabaho na ija abroad. Tasiman ko naman. Anya palat sa pulam dita. Ang kumat nga ayayatan, uncle? May mayat-mat nga dayo ni Derek ang jay ex mo. Anya mo't jay ex mo nga istambay. Ay, basta hanakon nga makiinayat, uncle. Ay di ka man nagpili-pili, Mary. Aklunam kit day ni Derek.
Nasingpait ang baruday jay. Manmanaw ti kasken kwa nakasingpait. Nagagit pa'y. Adapay balay nan. Nagdakal jay kay patpatakder a balay na. Hanmat nga day tati pangrukodan kan ni ayat. Hanak pa'y ngamin nga nakamove on. Makamove on ka, babaan ka ni Derek. Isungaklo na maun. Kita, no di malipata madagos ti naramin jay ex mo ken ka. Isunga agpanunot ka ana imbag ka anakan. Di mo pilitan, no talaga di nakayat, lakay. Bayam nga iso ti mangedeng iti dayta. Di ko namkit day, day jay lata ayo jen, kada ti panunot na. Agasemmet ngamin tinakunan ay, urayan na ka no nga agapa di ex na, kanya asawa na. Ta sigurado ka no nga agsinubyan da. Anya? Kena kunan na pa'y, ano mabalo ka no di ex na, agsinubyan da. Ay, una yan. Talaga nga roda na inlabla una ni Mary iti ex na ah. Wan nga raw. Nangasawa lang nga rodan, ngam di na pala iwaksi iti panunot na. Agad saan ba't siguro akas ka rin na ah. Iniinot tulat ta siguro ah. Di ka gana at lakay. Makamubun tulat ta di ka anakam. Rumarak man pa'y love. Kuyugak ni nanang ko ama pan nagpa-check up. Ala umon jay lukan. Tasuko namun ijay balay da. Tapno saan amabanog ni nanang. Wen love. Ang kurang samat gayam di kwartak. Ay katikan ka. Ingkalatan mga alay jay wallet ko. Amumati ayan na. Manungay ti alak, love. Ay kat makaamu ka. Numano ti kasapulan ni nanang nga agpa-check up. Iso ti alaam. Agyamanak nga rod, love. Talaga nagsingpot ka. Sa anak nga babawi ang asawakin ka. Awan nga tati nakakitakin ka asimrek dito hotel, Mary. Awan siguro, Eugene. Si kakit di ah. Baka ada nakakita kanyam. Di oray man adda. Di dakmat lang mailasin. Ta nakakalugungak. Ken ada face mask ko. Ken nakasedsak. Sa bagay, uray siyak. Nakamasak ka nakakalugungak matlaang tatay. Oh, kailiw kan, Mary. Ay, uray siyak mata. No amom lang perme nga ililiw ko kanyam. Sa balimat nga minti inasawam. Oo, di kagsangit Di mo't imbagakken ka, apinikot naklang di asawak. Kan adda tulagan ta, saan? Oray addan asawak, tas si kalat tati ay ayatek. Kan ti may sapay arason, no apay nga intulok ko apinikot nak ni Angela, tapno makaurnungak. Ha? Kan tapno tawidak to ti kinabaknang na. Datang tumot lang ti may ranod no kaskasano. Isa di ka makias asawa iti sabali, wan. Urahin nak, wan. Uwan, si kala nga talaga tilab ko. Hangko nga maibawing iti sabali tirik na kanyam. Ay uwan, ada nga nagkulit nga mang araram kanyak. Hanak nga sarsardangan. Imbagak lang arudan nga sardangan nak nga araraman ngam nagkulit. Agkarasubli ije balay da angkal ko. Sino mo day ta? Karo babi matlaang nga. Si man ije abrun. Pangasim, di ka agpapaaram kan ko na. Nupasyaran na ka, papanawa madagos. Uwan, hangka nga agdanag. Awan matlaang tirik na kanya na. Si kalat tati panalo ito'y pusok. Promise mo, ha? Sana balay, ta mabiitan ti panagdan nata. Kumapkapsutan niya ang hela. Kumarkaron di sakit na. Ang mga dinan abutan na dya iti makatawin. Sigurado nga ta. Wen, umadanin ti apit da dyan. Iso nga umadanimit tan ti pan nakabalok. Agden natan ton. Ano samlaeng nga arman ni Mary Barok? Ta kapunpudutan pa lang amin ti panagsina da iti ex na kahit. Iso akas jay. Wen tata, mawatak ni Mary. Kanamok, ket naktumat lang.
Marikiriknak data, tata. Di ka madanagan, tatulungan ka. Kanayon ko abagbagaan di ka anakak, mangaklon ken ka. Mayat ko mangarod na klunan na kon. Sakbay nga agsubliya ki jay barko. Kaano aya, ti panagsublem baraw. Into no may abulan tayo matkit di. Ala, sarong karam iti minalam ni Meray. Tapno matinag tirik nanaken ka. Imposible, adi mo mapaayat jay ka anakak. Iti kasta kinapunerma o. Patsag amain labtumot lang kan ka jay ka anakak. Sapay la ko tata. Love, umatang taman iti motorsiklo. May mayat nga ilusot iti traffic. Anya, kabutbutang samat ti motorsiklo. Saan? Depende iti agusar dayta. Kan depende iti motor. Tayo nangina ti gatangan ta tapno may mayat. Katala sikati maka mo, love. Sino dyan nakamotorsiklaw anang nagas ka ni Mary bakit? Jak nga rodam mo lakay. Nakarikap mo nga min dya helmet na. Sana makita ti rupa na. Naglokaon. Sino nga ito dyan mangimot motor ken kwa na? Di na ko naan nga daman sa bali ano ubyonan. Ay, jak ka mo lakay. Tawan mo dakis na no adamanan baro anubyo na. Tapno makailiw-liwag mo tan. Wen ang mga nutila pakirel-relasyonan naman ditan. Madamdama lukwen damanan. Hindi ko madirect ti kayat ko aparakin ko na. Nasingpot. Nagagat na dya kalugaran tayo. May suro mayati puso ako nada. Uray kayat mau no di namot kayat. Awan mabalin mau. May mayat dito apagditan ta. Adayo ba si talugar? Wan nga ruda. Iso na lang tama bano ka nga ag-drive iti motor. Saan? Madingamin no jay kotse ni Angel at usaran ta. Taamang ano at makakita. Naimbag ti motor. Saan daw na yung mabigbig? Ay, sabagay matkit di Ay, kastoy latan nga ka na yun ta aramid ta. Ilibli basta ti agkuyog-kuyog. Basit la panagurayan, Mary. Mabalo akton. Wan makaurayak matkit di. Basta ti kanayan kong ibagakin ka, ha? Di ka magkias asaway ti sabale. Urayin nak ang mabalo. Apay, sino dyan mangyang angkas ken kay ti motorsikla o Mary? Saan laanam na minsan na nakita may ngayon lugan na ka, Kat boyfriend ko uncle? Asinaw a boyfriend mo. Taga-anaw. Ay, kwa, taga sa bali nga ili. Limbag ano nasingput-mut laan. Wan Iso siguro ti kasi singpatan nga lalaki ito'y loson. Like, tama. Tama nga numaulay tinapasamakin ka. Madamdama, agsangit-sangit kan tumanan. Haanan, uncle. Haanan. Lakay, mangantayon. Mere, umay kay manganan. Ay, apagisaw. Marik na akong tibisin ka. Mere, umay ka manganan. Nay, agbakbakwar mo di ka anak kam lakay. Apayan, Mere. Anyat mapaspasamakin kan. Ming kakitaan masikug samod tan di ka anak kam. Ayabam nga rodan tinobyam dito balay. Takasaritak. Taday, masikog kamot gaya man. Busy pa nga mintad ta, uncle. Ay, basta ibagam, takayat ko ang makasarita. Sana mabali na may tantan diyo umay na dito balay. Ibagam, tay kuyog na dagiti dadakil na. Tapag sasaritaan tayo, ti pa nagkalay sayaw. Inak man, makiatindar pa iti kasangay ti kumpare, love. Agawid akmat la dagos. O sige, ngamjay ko ti usaramon. Tani nagalis ti dalan. Tumanudo, love.
may mayat di motor, ta iwas traffic. Sa nabalay, ta agan anadak, love. Nagamit ako, paray. Itunod ka na, paray. Tanay, nabarsagkan. Saan, maturog ka niti balay. Sana, paray. Kabalak. Di ka madanagan. Makasangputa kasi kakarad ka di balay, may. Nay, anjat sa kasangitan ni Miray. Nay, diya ka mo ah. Ay, umay katasit ganta. Nanay, Ay, Eugene. Apay ngay bati na kami matan. apay, sino ayo dyan ti sang-sangita, Miray? Diya amadla to si Kuko, Uncle. Nadisgrasya ka nukat natayan. Anya, sino ayo dyan? Ni Eugene ang ex ko. Anya! Anya ngay itan, agsikog kan abalasang tanatangken met ngamin ti ulam. Uncle, Liblibas mo met gayam tinakisinsin-narak iti dayjay alalakay nga uray ng asawan. Di ka lang nagpampanunot met tahen ka anakan. pakawanan dak, Uncle. Nagbidutak, nagbasulak, nagpaiturayak nga miniti nalaos nga panagayat ko kin ni Eugene. Yala, awatam ti kasta nagbanagam. Anya ngay, libas mo mo't ngamin tinapan nagpasikaw. Sayang ni Derek. No iso kumangamin ti inaklon mo. Mayat kuman ti biyag mo ita. Kat awagan nyo taibagayo nga umay nakpasyaran manan. Ay saanan, kababain. Ah, Naimbag kumaano saan ka masikaw. Kababain ti mangiritaw iti masikaw. impas ngay ko nga ron ta anak ko kat nagpursigi ka nagtrabaho para iti masakbayan na. Iso nakigasang-gasa tak iti balasiw taaw. Dangkal kan anti tinang ibatsak iti anak ko, kat itadakkalan kan agis iskwelan. Sa anak matan anakin nayat pay, ingkari kiti bagik at tilatan anak ko ti pangibukbukak iti atensyon ko. Alakastan, tigayem mo, Mary. Alagagayam, di tanti nagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! In your nose, parity script kaniti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot matlaan kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa. Biyag ti tao. Hello kagayam na imbag nga oras yumanan. Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kabarbarwa pa kasaritaan wano episode ti drama abiyag ti tao ti may sagot ita kada kayo. Nga makablaawa man pa ni Grace Rodriguez, Linda Tabas dita Hong Kong, Franz Costales dita Oman, kan Girly Omay dita Quirino. Katitayin nga ro denggan ti episode 397. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Lola, anyat pampanunutan nyo. Naganda yung manang tikit-kitaan nyo. Pampanunutak ni nanang mo, apok. Sa dinong hataan ti ayan na ita. Nabayag apanawon na sana nagawawid ti inam. Kumusta nga tamatan? Kailiw kumot nga ro din ni nanang ko, Lola. Ngam saan na tayon samot a kailiw? Ta saan mo ta na nagpakpakita kada tayo? Ay, awan nga rod, apok. Ang ala, panunutan talatan ama kumikom iti trabaho na. Iso adi na masangot ti agawid. Kan ituloy talata nga ikararagan ni nanang muwan. Tapno tarabayan akanayon ni Apo Diyos. Kat mailisi itan yaman apagad. Wan, Lola. Umayak man, manang mayla.
Nay, si Kamot Gayam, Andreng, Kabagays, sumrek ka ah. Ayaman ak manang. Nakaumayak ta da umay ko ipadamag. Nay, anya day taading ko. Si mangpot ngamin tay ka aruba may anak gapo di Manila. Kat nakunana akanayon na makita ni Jay mga anak mo ijay. Anya, akat kumusta ka nun nga dyan anak ko? Anyat ka sa saad na ijay. Ay, agwalang-walang kano di tsendaan manang. Ijay kano ti ayuyang na. Anya, apay nga gwalang-walang. Awan pag naadan na. Napukaw nan sa kanaw ti limbong ti panunot na. Tadi namot kano mabigbig di kalugarantaan. Kan nagdungurit kanaw. Kan agkakanat ti sasawan na. Anya, ay naapay ngay. Anyat napasamak iji anak kun ngay. No kayat mo intasukunan ni Jema iji Manila. Oray ta amo di ka aruba may ti ayuyang na. Nalakalakan wa sa pulan ti ayan na ijay. Alaman nga rod ading ko. Ay nadya anak kun aya. Anyat napasamak kan kuhanan ngay. Alang araw ta mang tulagak iti arkilain tayo alugan manang. Tapno adda pangiluganan tayo kon ni Jema. Manungay ka no ti arkila. Ang mga nukurang di kwarta kapag arkila kabagis. Di mon pagdanagan day ta manang. Siya kaun ti makamo iti arkila. Ay na, agyaman ak nga rod ading ko. Dito'y gayam ti bagbagada a Manila, Lola. Wen, apok. Ang oray siyak. First time ko ti makaumay dito eh. Ayan ngayon ni Nanang. Magkakaran ako na makakita kan kwa na. Manang, umay kayo dito yay. Nasarakan ta ni Jema. Ay, nakita da kanon ni nanang mo. Umay ka na po. Asit ganta da lulum nga Andreng. Ay na, Jema anak ko aya. Apay akas tamat ang tilangam. Anyat napasamag kan ka anak ko. Who are you? I don't know you. Hindi kita kilala. Siyak ti inam, anak ko. Siyak ni Mayla ananang mo. Kat isumat ni Isa nga anak mo. Dakalan ti anak mo. Kumusta ka, Nanang? Apay ngay anak dungrit ka matan. Kan nakuso-kuso tabuok mo. Hindi ko kayo kilala. Di kay am-am mo. Pumanaw kayo dito'y teritoryo. Tanusan, ipapulis kayo. In kayo iday! Jema kaanakan. Agawid tayo na iji lugar tayo, wan. Lugar ko dito'y. This is my territory. Go away. Get out on my way. Saan ka ataga dito'y anak ko? Aghawid tayon. At dalugan na pagluganan tayo. Ha? Lugan? Ayun ti lugan. Kayat ko taglugan. Mapanak ijay sampo lang. Ala, kibinan tan manang. Madlaw akayat na taglugan. Uwan ka bagis. Ala nga rod anak ko Intay aglugan nanwan. Umay ka na. Ay, Touch me. Alangarod ka anakan. Magnakanwan, tantay agluganan. Napintas di lugan tayaw. Lugan ko laeng. Awan lugan nyo. Napintas ti lugan ko. Napintas. Awan karbangam amang tad iti Lola. utang ti karuba. Agpaka na ti ibagbaga ni Nanang. Nakabani kas ijayan tiri daw akas lada kasasauna. Itudutudo na pa'y ti ima na. Akas lada kasangsango na. baybay ang talatapok. Ingkakit di maturugan. Tamo ka na banog ka iti biyahe. Wan. Diyak makaturog. Ay, kayat ko nga arakupan ni Nanang. Tamailiw akon kan kwa na. Ngam iwalin nakmat. Di na kayat nga arakupag. Aw-awatan pa'y laang ti inamuan. Tapat siya nga agimbag tumot laang. Anyat na pasamag kan kwa na aya. Apay akas tamat dun. Ay, sigun iti kalugaran tayo nakakita kan kwa na. Gapo kano iti panagaramat na ide iti may parit nga agas.
Tada ka no nakaamuan na. Ha? Natangkan tumot ti ulo ti inam idi. Naibarkada kadagiti na bisyo at tao. Anya ngay, na-impluensya ang lakat nga rudan. Kaasimat nga rudan ni nanang. Di na amo ti ibagbaganan. Jema, umay ka manganan wan. Nagluto akiti na imas asidaan. Sigurado ang magusto am dayjay. Prito nga ikan kan ada dinengdeng. No alaam amin na karga ti pitakak. Anya ngay ti mabati, dorbab. Jema, anak. Mangantayon ko nak. Umay kan wan. Ay di ka agsipat nasakit ti kasta. Manakibiyang ka talaga. Oh my God. Ay di mo musmusan ti takyag ko Masagsakita anak-anak ko. Nanang, di yung ko makabilan ni Lola. Husto daytan. Ibatan nyo ni Lola. Siyak ti Reyna, siyak ti kapintasan, siyak ti kalaingan, siyak ti kabaknangan! Lola, umadayo kayo di kayan ni Nanang. Tamang ano kabilan na kayo manan. Wala pok, gampakanan ta kumapay ta mabisinan. Yikun tulangan di kanan na ditoy. Ay saan? Amang ano si kamat ti kabilan na. Siyaklatan ti mangyag iti kanan na. Adto ti ulas kan pungan mo anak ko Kalablabada kita. Nabanglo. Unak mata di as-asit ka na, bakit? Anay ko na, di nakpungutan anak ko, masaksakit anak. Ay na anak ko diyak kaya't atutupan ka. Tamawa atak ti sitwasyon mo. Patpat kan kaunay anak ko. Agkararag kawan, tapno agimbag kan. Patib karam ko mati pa kinakam mo, anak ko. Maturog kan apok Nakaturugan ni na anang mo. Di kan ag-cellphone tarabiin. Buy-buya aglaang nagiti video yukin ni Nanang, Lola. Anya abidyaw. Ti kanayon na pa ng kabkabil ni Nanang kada kayo Gaputa jak makaasideg no kas kabkabilan na kayo ni Nanang. Ibidbidyo klatan. Ala, apay ngay video. Ay irisam day ta. Ang mga numakita ti sa balay. Saan, Lola? Jak irisan dagitoy. Ay, jak kaya't atutupan ti inam. Taamok adi na amo aramidan na anak ko. Masyanak mutin kada kayo, Lola. Nakakaasi kayon iti pampamayan ni Nanang. Kanayon na kayo akabilan. Idurun-durun na kayo pay. Di na ngamin amutar aramidan na. Tanapukaw na kangarod ti limbong ti panunot na. Iso adi ta mabalin atutupan, apok. Ay sos, anyat na pasamak ni tarupang manang mayla. Karamot-samot na kita. Ay, awan kabagis. Kinaramutan man ni Jima. Agkabil jay ka anakam. Awan aldaw adi nakkabilan. Ngamjak tututupan ta maawatak ti kasasaan na. Panagkunak masapula may paagas ni Gemma manang. Dayta ko mga ti umay ko ibagakan ka ading ko. Amang ano adaam mo mamaasidgan para iti dayta. Tauray kasan ti ayat ko amang paagas iti anak ko. Awanan kami mo't. Bayam ta kasaritak dagiti anak ko. Ta naibagakon kadakwa na ti sitwasyon ni Gemma. Ket sidadaan damot at tumulong. Sa di mon pakadanagan day ta abanag manang. Tulungan da ka. O sige, Tatang. Tamakitinulong ak para itipan nakapaagas ni Insan Gemma. Oresyak tatang. Kaya't kumat at tulungan ti kasinsin mi tapno maagasanan. Maasyanak namin kanya antimayla akam kabilan na. Mawan nga raw. Bakit ni manang ng makabkabil pay laeng? Kakaiso na nga awanan ti asawa na amang kabkabil ken kuana idi. Ita, insublat mo't jay anak na ti mangdangran ken kuana. Ay, numaminsan.
Basol matla ni Insan Gemma no ape akas di tinagbanagan na. Natangkan to mga minti ulo na idi. Nabisyo mat. Awan dengdenggan na. Di na dengdenggan ni nanang na. Un garod nakakaasay ni Antiyo Amayla. Isaw tagsagsagrap iti aramid jay anak na. Ay, ala sapay ko mga rutagimbagan ni Insan Gemma. Kat agbalbaliwan. Una, pagyamanak no matulungan nyo jay Antiyo, anak kao. Agyaman ako na iti kinaimbagyo ka anakan. No saan agapo kada kayo? Saan kumamat ang maipaagas di kasinsinyo? Awanan yaman na, Ante. Da kayo ngamin ti pakasyan nila unay. Tada kayo mati parigatin na kabkamilan. Wan nga rod ka anakan. Nga maawatak di anak ko. Tadi nakat nga rod ang mutar aramidan na. Naimbag tulaang ano maimbaganan. Una, Ante. Bareng agbalbali tumatan ti kasinsin mi. Kumusta ka nun ngay ni Nanang, Lola? Umadani ka nun ti panagawid ni Nanang mo. Tagim imbagan, apok. Dakkel ka nun tinagbaliwan na. Kasta ka di? Nasayaat nga roda, Lola? Agyaman ta iti Diyos, ta dinangag na dagiti kararag ta. Uwan nga rod, Lola. Kamaudyanan na. Makadwata man nandito balay ni Nanang ko. Uwan, apok. Ay nadyak mailadawan ti kinaragsak ko. Gapo iti iniinot a panagimbagan ti inam. Nanang, Ay, kailiw kayo una yan anak ko. ay na anak ko aya. Naayat unay ti Diyos ta pinagimbag na kan. Wan nga rod, Nanang. Isa anak ko, kailiw kan. Ay, Nanang, kasta kami matkan ni Lola. Kailiw da kauna yan. Kat maragsakan kami, tagkakadwa tayo manan. Wan anak ko, nga masapol nga umadayo ak manan tagtrabaho Tapno adda pangalaan tayo iti pagbiag tayo. Ah, papanamanan nga'y anak ko. Agsubli ak ijay syudad, Nanang. Naimbag ijay taado ti masapulan at trabaho ijay. Di kay madanagan. Jakon ulitan ti inaramid ko. Agsingsing putakon. Jakon agbisyo pay. Promise. Lola, nakaluto akon. Umay kayon tamangan tayon. Nanganak ko na. Nabsug ako ni di kalman. Saan kayo pa'y anangan, Lola? Mangan kayon, tagtumar kayo pa'y tiagasyo. Nabsug akon kunaklang arodan. Ala! Ape nga atinip pa yun ti kanan nyo, Lola. Kayat ko ti Romuar. Tiyak kayat ditoy. Kayat ko ti umadayaw. Sa pulag ni Nanang ko. Agar arbis, Lola. Nagalis ti dalan. Intun bigat tayon arumwar takuyugan kayo. Awan klasik no bigat. Nanang ko. Kaasimot ni Lola. Tatang talagan samat nga kabawan. Hello, Nanang. Hello. Kumusta ti panagadal mo? Naawat yun, di pauit ko. Wan, Nanang. Gimatang akmatan iti gamit ko iti school. Kat ni Nanang, kumustan? Kas di lataa. Agkabaw. Agkakanati bagbagana no daduma. Ala, ano sam ni Lolam, tas ikamat ti adda dita. Wan, Nanang. Kaano ka kadi nga gawid? Intun umay alawas siguron, tagikatakon dito'y trabaho. Marigatanak dito kayat kon tagina na. Makabannog mo tagtrabaho. Diyak pa'y makain-ina na dito Ha? Isong agdalos kanto di tabalay, ha, isa. Tadyak kayat amasangputan ti balay, anarugit. Wan, Nanang. Lukas ta. Di ka nagsubli di syudad, Gemma. Saan, Uncle? Masaduta kon ngagtrabaho. Apay ngay.
Di sayang di trabaho. Awanan at ipagsweldoam kaanakan. Agsapulak tumanan iti trabaho ano gumagatak, Uncle. Alangan tapnoan ng mga sikaso kaninanang mau. Tanay, awan kadkadwana dito'y balayaw. Nukas niya amapan agiskwela ni isa nga anak mau. Mangan kayo, Nanang. Ginaukon ti ka ninyo. Di talagi subuti ko yun. Ayan ti sabaw. Kayat ko ti agigo. Ay, di kay man agpili-pili, Nanang. No anyat maidasar ka ninyo latan. Awan sabaw. Idi pailaeng nga makaig-igo pa kiti sabaw. Sa nga pulo natawan tinapalabas. Ngamdidak pa kanan. Agkakanat man ti bagbagayon. Mangang kay kit din. Naimas mata si Daam. Presko at tinapa. Sabaw, sabaw, sabaw. Dak pagpungtuten tani aburido ak. Awan makukwarta. Api nga imbalang yu ti kanan. Anay. Abay ang pungot ka nga. Awan urban ni Dadwa ka, Roma. Bagtit ka bakit? Kabaw, di mo amuti bagbagam. Awan lang arod makukwartan. Ibalang mo pa'y lang ang timakan. Mangirarit ka bakbakatan. Tra-la-la-la-la. Lola, maturog kayo, rabiin. Tra-la-la-la-la-la. Mapuyatan kayo manan. Ay, di ka natagari. Ta isalak pa ito'y anak ko. Paturugak pa, tanay makaturturo. Ay nananang, di ka man agpakaturugan. Puyatan man ang titaon. Ala, yag mo day taapungan. Ay, san? Kasi tanak ko. Mabisin day ta. Padidyak pa. Adula amin nga ibagbagayo. Ay, naapay nga. Barsak mo tanak ko. Kasi batay na tanak ko. Ala, ingkay maturugan nanang. Siyak ti mga ayaw ko ni Lola. Pampanuyuyam ngamin ni Lolam. Isuan na sulpang. Pag-aayat na ti papaanawa day ta. Papansin. Agkabaw ni Lola, nanang. Iso di na mo dararamidin na. Idi saan pa nga agkabaw ni Lola? Nakasingsingput launay. Iso di yu kumamat pagsawan iti kastaa. Di ka man agpakalaing isa. Ubing ka pa'y lang. Ngam ko na melan asino kan ngagsasao. Ala, kibi naman ni Lolam. Ta isirak mo iti silad na. Umay kayon, Lola. Tamaturog tayo, nuan. Agawid akon. Diyak kayat dito yan. Nauyong ti karoba dito. Nauyong kayaw. Nagado nga ibagbagam. Umay kakit di. Nanang, inayadan yung mata. Di yung guyod-guyodan ni Lola takaasimat. Ay! Idi da kayo tinapukaw tilimpong ti panunot na. Inananusan na kayo nga inasasikaso. Nga uray ka na yun yung idi akabilan. Ha? Inaldawadang ranyo idi ni Lola. Ngampulo sa di na kayo binalas. Kan sana nakaungat kada kayo. Kanayon na kayo nga ikararagan idi. Asapay kumatagimbag kayon. Ngam itatag kabawan. Di yung maawatan. Di yung lamon o kasano ti panang ipatag idi ni Lola kada kayo. Maasi kayo kumamat kan kuana, nanang. Talaga saan nagpampanunot na dya kaanakan nyo, tatang? Apay, aya, anak ko. Agasan nyo? Tutupan na ni Auntie may lang agkabaw? No kabilan ni Auntie, balsan namat. Kakaasi ka no iti pampamayan na. Ingkay ito bagbagaan. Kaasimot ni Auntie. Naglokaw. Apay, ngayak hasta tiyar aramidin na. Hindi iso ti agbalak at inananusan piman jay inana ngay nas asikasaw. Wan nga rud San ngagpampanunot na dya, Gemma? Lola, bumangon kayo. Naldawa. Ala, awan mo't gayam dito idala ni Lola. Napananan ngay. Awan mo't iti kusina. Kasta mo't iti paraangan. Lola, ayan nyo! Insan, Gemma! Insan! Ni Uncle,
Uncle, saan pa si mangput ni nanang ko? Rimor nga min idirabi eh. Anyal kukuan niyo. Apay adi yung ginantayan ni Lola Marimar. Ha? Apay ni Lola? Diyak ka mo rimor, Uncle. Ayan na ka di. Adda iti ospital. Intaray da kano itay lang. Ngam saanan ang espal ti biyag na. Anya? Apay, anyag na pasama ka ni Lolak. Natinag kano iti hanging bridge. Anya? Lola, apay pinanawan na kami. Pagpatkin ka unay, Lola. Wala, gusto na itang isa. Itay ka pa'y laasangit-asangit. Nasa lunad ni Lola. Sana nagsaksakit. Ngam kalati, papatay na. Basol, may tasaan may nasiputan terror war na, Lolo. Wala, awan akin pagayatan hindi napasama. Iso nga awatan tayon tinapagteng ka ni Lola. Kanya nga'y, awan mabalin tayo. Aywan, ayan ni Nanang Mau. Aday jay silad na, Lolo. Sana rimrimwar. Nakapupuklat ta ni Jay. Apay ka na Diyak ka mo, Lolo. Jema, rumwar ka dito silid mo, tas kasuwan nyo na iti umay makilamay. Diyak ka ba ilan akalabanan ti konsensya, Uncle? Diyak man la na subalitan ti kinaimbag ni nanang kanya. Sakbayan na tayo. Diyak man la nakapagkid daw iti pamakawan kan kuana. Ay, awanan ni Nanang Mau. Gamitala makaamiris ka. Wan nga rod, Uncle. Agpapabawi ngam naladawan ti amin. Awanan ni nanang ko. Ni, adamat gayam kada kayo ti cellphone ko, Nanang. Itay pa'y lasap sa pulag. Naividyom gayam idi dagiti inararamid ko kin ni Lola. Idin apukaw ko ti limbong ti panunot ko, anak ko. Ni, nakita yung matgayam dagita, Nanang. Nabayagan day ta cellphone ko ngam jak pulos indilit dagita. Adadama kon konsensya, anak ko. Nakasingsingpat day di Lolam kanya. Nga oray kabkabili ko. Mauawatan naklata. Nanang, tamaawatan na ti sitwasyon nyo, idi. Ngam siya. Jak na awatan ti sitwasyon day di Lolam. Sabay ko mata mapakawan na. No sa dinuman ti ayan na itan. Narigat alabanan ti konsensya. Isu ano di mo kaya tamapasaran ti kasta, liklikam tagaramid iti pagbabawyan kan pakakonsensyaam. Alagagayam ditan tinagpatinggaan day tapakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring Eli Palacio. Insurat ti gayamyo Jenna Almoite. Kanipapaimutan kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Salamat manan kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa.